Kinudloda aron pagsugod ni ining solemne nga pagsaulog duyog sa tibuok simbahan nga nagtukop sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong syudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa Son ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Alang sa mga apostoles o kanatong tanan, ang madaugong pagsulod ni Jesus dito sa Jerusalem, may usa ka adlaw sa sayo ang katuyuan. Tungod kay kadto ang sinugdan sa pagsalikway o paghukom kaniya ngadto sa kamatayon.